Ali mong lila, kumay kong sala, pori da pay paya. Da lila pori paya. Darata hindi makkanaya da. Sar hindi sar. Dara sar ang dini pori pajang liya ble. Sama bat pada untong sapa ang bay, kumay da kalay kumoy. Kumay da kalay chay nang bay buruana hamsik ya di ba. 함저거 함저거 너 말게 살만타 살만은 bagay kumay hinda Chop nang bagay 살만타 de nene bay buruwada sana no wasya puro nama wasya puro nang ano bay buruwada ready ne chiti rohman ang rida riba ang chipoy nai plasa khologoy nama Hangke chiti ni reply kay shopri sa le biuto nơi ang sirip lah Soy makra patpar serati ti bela asu phajil na pula nare tama asu kutumak dong lai khaba kaki il sa pori ya faltu ko mang sai dong ma idali la bai buruana ha jab Tama nini bai buruana tama sana nai kaki buruana ko ang banya pori de ang magna no perengana ang unang banya pori de panya hintunggu agi saka hasil bela tama panya bela ko sumsaka ang banya pori pajerang rong kok sana ya pura piri perengai kaki Engke ano ko piri pereng dita dalila tama liyaw karang nasa Era nang data hindi sar hindi makne da ang sar ko hiya dar ko hiya kumusi hinanya no kumoy good very good Tahu sana ngalo kumay himani jelang sawam na sana tini para porita hakya buruwa sar miya po si pori zagliya Doko no ingya wasya usu ba pori arong na hanya nang ta Mia khai tang asu horo online mangsa sobe asu text khai Dolo ba si sar Is sarta hindi Dala hinmaya da Dalila Makrasa no ang hindi bat masray nang kay sano hindi Dahil siya kong samnong na tup kay pa nakapori tong day Akon pa Mia text kay mo to marirpay suro kaya sa Ang busy apro Dali lang mo na miya question ho maka-answer na kari ka Alis ho mikiray Tinohoro kari wana Wara sa jinini Pai purwana teng sana kay shomoy tongo Ani pura kari na kay shomoy kiray Tabo na ang mano sa na Ma Ma